Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok makatok sa auto, badayon ta sa ato ang panaguban, badayon sa paglanog-lanog, badayon gyapon sa pagpahimsog sa ato ang kalawasan, batok sa mga sakit nga pwede mo pakgang sa ato ang kinabuhi. Anyway, pabati gyapon sa ta, live ta sa atong Facebook page, DJ Mike Liling nga Facebook page, Kalabo Herbal Product Gesture Marketing nga Facebook page. And of course, atong text line 0917-509-5493. Pabati mo, patimbaya mo kanato karon mga kabisyo my loves. Hala sige, og tuod man ning atong ubang kabisyo hinigugma nato diha karon nga nag palikon silang kalawasan tuod. Make sure nga naa na mo'y mapalit nga Kalabo Plus Herbal Capsule kay dako kini siya tabang sa mga balatiang sakit ng uban pa, no? Inom og tomorrow sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og Kalabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Ibawan nga ang Kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So padayon ta sa tuang pagpaminaw dinhi sa tuang programa. Alright, 0917-509-5493 niya to ang text line. Tawag lang mo o text ka na to de po dusab ha. And plaster na niya to ang programang Katok Confession. Laing kaagi nga to ang pagkasayran, doyog na sa pagpaminaw aron atong mahibalan o kung sa iyahang kasinatian, no? Kung ikaw gusto mag-share sa imong kaagi, pwede nimong i-message ang Katok Confession na Facebook page. Like and follow lang ta diha. And padala lang mo sa inyo mga kaagi sa pagigugma ng uban pa, no? Mayong udto sa mga naa sila mga tagsatag panimalay, nagpa-relax karong mga takna, ilabi na sa mga kabisyo hinigugma nato diya sa Bohol, sa Bayugan, oo, sa asapang dapita, sa asapang lugar. Daghang salamat ug amping taninyo sa kanunay. Anyway, ani ana ang ato ang Katok Confession. Gusto na ko i-share akong kaagi. Og ania karon magsugod ta. Ako di ay si Josh. Somewhere here in Davao Oriental. 20 years old. Kini akong story about ni sa among duha sa kuwang ex. Amahan sa akong gisabak karon. Og yes, buntis ko. Bago pagkita niyang show good, buntis na dayon. Mga nakay na this coming September. Through FB lang mi nagkaila aning amahan sa kuwang gisabak. Makaingon jud kog mayra sa permero ang mga lalaki. Maayo kayo siya sa una. Dito ko na fall sa iyahang mga atik kay nisaad ko sa iyahang mga atik nga murag tagok. Thought siya na kay gihagit man ko niya og minyo. Syempre, huna-huna na ko, love jud ko niya. Iabot jud ang time nga nag-ipon mi. Wala pa mi tuig ana. Then January 2020 niabot ang blessing na buntis ko. Makita nimo sa iyang mata nga lipay kayo siya. Okay pa kayo ang tanan pero wala ako kabalo. Tama na di ay sa April month og May. Nakigbulag siya nako. Diagid niya padulong na labaw niya kung ganyan manggawas ninyong basdasan siya, isigo siya pagkadugayan. Siyempre, hastang hilaka. Yung tao na ako. Dili lang kay mawala siya, kundi sao na lang ang amuang anak. Nimbeg ko nga magbalik pa mi, pero wala na jud siya. So, gipangtanan ako ang rason nga nung nakigbulag siya tungod daw sa akong batasan. Pagkasilosa, pagkahigpit, nasakal na daw siya. Nahugno jud ko og taman. Gignan pa siya daan sa akong uyuan nga ing ana man ang ako ang pagumangkon.
So dawaton jud nimo na pati iyang batasan. O di lagi magpadalos-dalos, bakit ni magubang lalaki magud madamay taon tang matarong. Ha? Abalo mong lagi mga babaeng mga kuan kining mga abnormalon kay pangisip. Ha? Huwag lagi niya kunyanya sa ilag yun. Ay mo patuntuan niya, ha? Girls, kay madamay tao may mga tarong, mga seryosos kinabuhi sa love life. Yes, legal na mi og okay siya sa akong side. Tanang plano namo pero sa bata nawala og karon gipadayon na ako ang pagbuntis nga wala siya. Ang dili na pud ko mamugos kay para sa iya ha, bata ra pud ang iyang suportahan. Nangutana ko niyag niingon, Mark, kay sa ako atanan abi manakog unungay tang duha. Wala ako kabalo nga pampalipas sa diay kunimo. Giabot pa jud sa point nga naa na ni. Anya gyud, paita niya Still love pa man diay nimo gihapon ang imuhang first. Dako kay nawala sa kuha kay nisalig kunimo pag-ayo. Labi na sa mga promises nimo pero nahulog og king-ani na diay ang tanan. Dili pa jud ay ko ready or dili pa jud ay ka ready. Unta maabot ang panahon nga mo matured na ka ug makita nimo ang babae nga para sa imuha. Agoy noy, ako ray nalungkot. Ana dayon na mga dialogue dayon pag masakitan ug mabiyaan no. Oo, so common na kayo. Pero bisan pa man mo kato yang by the way mo to yang kaagi tuod ha. So bisan pa man sa nga nang kahimtang magmalig-on lang gyud tuod kabisyo no. Di ba Lolo Baba? Oy, tama kayo usahan tama ambot tay mahimo pod. O kung ganing makigbalik sa imo ha. Di niya pariya sa unya. Kay kanyang tawahan niya, adarit yung kanyang dako niya. Lagta lagi niyang pampalipas oras good. Biktima lang gitaong ka. So, siguro doon lang ganyan, suportahan niya yung mga niya kay lintik lang ang walang ganti. Si tao ka to, lintik lang ang ganti. Basta mo na siya. Labaw na. Dapat iyahagi na siyang tawagan na, kining ipangalan ganyan, ang bata sa iyaha, aron ang mga sustento, imuhag yung mapangayuan dia kaniya og nadyo kay madiman kumbaga kay kung ganing mudiman ka sa iyaha nya tapos wala sa iyaha ang pangalan bisan pa man nagyapon kaya para sa kabisyo my loves pero magdumili gyud ang tawhana na no. Pwede pa niya ipalupo sa imo di man ako di ba? So delikado kani mga yaning klaseng tao kay kasagaran ang mga ginikanan og pamilya parinti. Lately lang na nabalita no nga nakabsan siyang kinabuhi kay gikulatag taman sa iyahang uyuan o gigagaw ang iyahang ka-live-in kay nagpaturagas og padagan so mo nang ang pamilya gyud ang mangunay sa pagpangita gid nimo na unsaon na lang taon ka. So pangit kira nga na mo resulta ra gyapon kabisyo my love sa pagmahay sa kalalaki sa katapusan ilabi na sa iyahang mga kabuang no. Maabot yun na sa punto pero unta dili pa walahi ang tanan. So better imuhang focus na lang magpag-glow up ka og taman. Anya ginya sikreto sa mga kababae niyan gud magpag-glow up ng matindi. Para kung mapansin ni ex sabihan mo yang maglaway ka ngayon. Iniwan mo ako, maglaway ka ngayon. Mura man niya yung mga paagi sa pagbalos sa inyohang mga hinigugma. Kung ang babae mapasakitan, kagibiyaan sa iyahang kalaguyo, sa iyang uyab, no, sa iyang boyfriend, ang buhaton magpag-grow up, magpagwapa. Pero ang lalaki, pag mabayaan ka niya sa babae, kay gilisan, ang buhaton sa lalaki, dili magpag-grow up, kay ngilat po kay kasitanan, magpag-grow up. Pero okay ra gyapon niya siya, pero bisa mag-glow up ka, di magyapon ka pa sinyo niya. Ang imuha niya mag-adato jud ka no. Mo niya mainyam og mahimong maayong solusyon. Labaw niya kung makita niya sa social media, oy, iyaya man niya akong ex-boyfriend.
Lami kay nga balos kanya may clean kanya bitaw mo chat sa imuha mo message. Uy, kumusta naman ka? Asinso na kay ka ba? Yato bagon dyan mo. Gani, o makaibilib sa kuwagod, di. Hawak ka ron. Nya asinso ko, pero salamat lang kay kung napasiguro ka, di ko mo asinso. Or di ba ka diri lang ginimutinggan, ano lang ka, gani, okay. Bugnaw stuff nga kuan ba, no? Nga tubag ba para dili po dingon tanto nga it hurts pagyapon ka nga murag wala na kay pakialam ano mga style ni Alulbaba, wag na masyado maraming sasabihin kasi parang mahalata na niya nga gimingaw ka. Gani po nyo. Sige, aya ka kay you, hey you. So muna mga kabisyo my loves, ang kaagi sa to ang letter sender. Hala sige, padayon ta sa ato ang panaguban sa gihapon. Duyog gihapon sa paglanog-lanog kanato diri sa ato ang programa ug tuod man kato mga gusto mawala ang ilahang mga gibating pamaol sa kalawasan, no? Sakit sa ulo, sakit sa lutahan, ang uban pa manghaplas ta og liniment nga numero 1 aprobado garantisado. Kalabo Plus Herbal Oil Liniment amigo, mawagtang ni sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma ug uban pa. Mupatay sa kutog, mo-moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot pagyud sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabiyoon sa biyahe, gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayahay. Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas, panabon gamit ang Kalabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o pababata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with sunblock protection. Inigatong kanato sa Just Marketing Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian todas. Hala sige, padayon tawag duyog yapon sa tuang paglanog-lanog. Mga kabisyo my love so sweet o kumbati ta sa pagpahimsog ning uban kanato diha karon nagsugod na sa ilang mga buluhaton gani apinjikon gani mo style mo bantay niyo ka ha. Langas kay ka ba boyay sa muna diha bago pa kay kanya busugan ninyo ha. Plus time mo na tagbalik ha. Sa on trip mo na ta o labaw niya padayon sa itong paglanog-lanog dili gyapon sa itong programa tutok pakatok sa udto ha. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.